Hi guys, I'm back. Hi guys, hi guys. Hindi na ako kabulong mag-vlog. Hi guys, I'm back guys. So, no, dugay-dugay ko wala ka vlog and maybe nangutana mo rin guys na Kuya, manong hinay mong tingog. so, ano yun siya no? Alas 12 naman good, no? Dili alas 12 sa to ah. Alas 12 na sa gabi. Di ba? Di mo ko katulgon ko din bored lang ko. And ako'y mabuhat. Dugay na po ko wala ka vlog. So, nakauna-una po ko na mag-vlog ko. So, hi! Tungkol sa ka-board na ako na guys, bisag unsa lang ipangbuhat na ako sa kwarto. Una, nag-dart ko. Dayon, kay gubot mo na akong kwarto. Like literally, gubot tigay akong kwarto guys. So, makita na mo di ako kung mga jeans, mga shorts. Akong ipambitel niya, ikapoy kay pilo, kapoy butang sa cabinet. So, di ba? Gibungkag ni Papa akong higdaanan. So, butan man ko, ako siyang gi-arrange. So, ganahan mo makita yun sa pag-arrange. So, mao niya ang video. No, as you noticed guys, di ba di na ako magtawag og pre kay Jijimon na kayo paminahon to? Guys, nako kay, di ba mo na common term. Maglalo makikog tingog. So, guys, na yung ibang storya karon because it is the tawganan. No mo na itawag mo basta vlogger ka. So, what's up guys? Pag na-notice po niyo guys, nagabago na po og intro. So, di mo magbuot kung nagbago og intro because change is constant. Daghagabag ko. Kinahan ko ito na intro because mo to ay favorite na ko na website. Uy, may praying mantis. Kailan mo praying mantis? Bukid mo niya mga good mo kuha naman. Praying mantis. Okay. Ima ka. Ano yung praying mantis guys? Kita ka, asang camera? There, shit, nilipad. Okay ko. Oh yeah, nganong card pa ko ka-vlog. So, let me explain, no. Akong to bago ng pangutana na Ganong card ba ka-vlog, kuya? so, mo yung answer. Gisip-on ko. Gihilantan ko. Gisort throat ko. Gilain ng lawas. Then, abigin ako yung coronavirus na ko, pero dili di ay. So, false alarm. And lastly, gibiyaan ko. Charot. Tawa ako gibiyaan, guys. Ako may namiya. Charot again, wala pa ko sabihin. Usapan sa rason nga nundugay ko ka-vlog balik because I needed to find myself. Corny pa minahon. Kasi nga nung ako ka-vlog balik is mabitaw katong mo this past few weeks magnapugos na nandiyo kong vlog. Mabitaw ko una na dapat na ako i-post na vid this week, dapat magbuhat kong vid karon na week pa at least na ako ma-post sa akong channel and I was like, di naman mao. Nag-take kog break, take kog break. Mabitaw sa gid ka famous bitaw yatay. So nag-take kog break guys kay I needed to find myself. Ngita og ako ang originality. So, ngita og akong originality guys kay katong mga kinaunan akong vlog wag na kanto na influence ko sa akong idol na vlogger na si Kong TV. Murag halos-halos gisuon na nako siya nana from the intro pa gina ako, di ba? So guys, moto I took a break. Nagpahuway lang po ko because magwa po ko'y gana mag-vlog. Kaya lagi dapat na kay originality. Dapat mag-vlog ka. Dapat ikaw yun like it's you. It's kinsa juga. Kung di sila ganahan si mo bahala na sila. Ang tinood dito guys is magula juga sa akong kaguling na itong mga last few weeks kay moody juga ko like dali ko sensitive kay ko. So mo ako bayi na gidugo na menstruation. Basta ka nang gidugo ang bayi. Mo ako ginana kay sige ko gigutom, sige ko og mood swings. And magaduda ko bayi man siguro ko. Pero naman ko adam sa apple dako. Pero dagagingon na merge ko bayi guys. Ay merge ko tomboy so lang. Naamog ko yung mga pictures sa Snapchat. Ang lighting. Mo nang ngit-ngit gago. Diba hayag. Ngit-ngit hayag. So share na ko guys. Amo ni akong setup. Amo ni akong phone.
Mao na yung setup. Dili na ko ibutang dyan ako sa ibutang dyan kay kuan man. Magpabor. Pabor. Basta ka na. So, akong gamit na light is my study lamp. Study lamp na ko ang gamit. So, pulong ako. Mana. Ang gamit kay, wala mo kay ring light. Tapos, di po na ako magamit ang study lamp kay di man ko magtuon. So, igamit na ko siya vlog. So, di ba, daghan yung libro? Daghan yung libro, no? Wala na gamit kay di ko magtuon. So, ana ko. Oh yeah, mura ko buy guys and mostly gid ako mga features sa una from my eyes to my nose to my lips. Mura ko tomboy day. Sa ko tagtaas kong buhok na naman pababkat og alot like ay. So, mga pictures sa Snapchat na marjo ko buy. Then makaingon ng mga classmate na marjo daw kog tomboy. Buy tomboy. Basta buy mo ng tomboy, di ba? So ako yung buta kong picture dan ni da mag tomboy dia. Awkward ano kung dili na ko ibutang ang picture na ko dia. Basta ako ibutang diyan Tapos ibutang magina ko diyan Tapos di ba mo bye. Mag tomboy. So guys, kung nabayi gid siguro ko nung gwapa jud siguro ko. And bigaon pod. Karon guys is ako nang concept ani na vlog, char concept. Ako nang purpose ni na vlog is to life update. Dayon lang nag-announce lang ko na I need a change in my life. Kadugay mo good guys, nag-vlog ko kay marbitog nakaon ako nakaon ako sa sistema na dapat ma-famous kag dali, dapat maghimo kag trending, dapat magbuhat ka mosunsuon ka sa mga trend, go with the flow like fuck that shit. Dapat you need to be yourself. Kung di sila ganahan sa imo so wala mabuhat kung di sila ganahan sa imo di ba? I just gotta be myself and someone likes my vids, di thumbs up. Kung di po kaganahan sa vids, di goodbye, pahawa. Sunod lang guys, di lang ako mamugos. Kaysa una, may sulay ko ng, kaya bitang bago kayo ni YouTuber, maybe daga makarelate na ko. Kaya bitang sub to sub. Like, kung mo subscribe ka sa akong channel, mo subscribe pukuti mo. May sulay po ko na guys, and di siya effective siya. Na mudagan yung subscribers, but not all of them will watch your video. So, what's the purpose, di ba? All I gotta do is post vids, make vids, tapos post it on my YouTube channel. Just gotta do my best on my editing skills. Like, ako mga inspiration mga sa akong pag-vlog is si Kong TV, Pamela Swing. So, dapat naman ako matulog ako ron, gina po kay klase ugma. Amot lang, tiwason gina ko nina vlog, no? Ugma sa buntag, ginigmata na ko. And lastly, shoutout sa akong uyab. Bahalag sige tag-away. Karya pa na ko Cheesy. So, dan here siguro tataman karon nag-review na. So, kung dili na ko ni matiwas ugma, dan here kita taman. Bye guys. Ana-ana po to ko no, Bye. Pabebe.